Kalaygon ng Dios. Akong giano ang gian gi kuan gitawag sa ang celebrant. Ubangan. Dili Ay, ka. Mangaon meron sa imong bihon. Diha man na sa kasing-kasing mo po na ang atong kuan ron. Akong sani i-share sa inyo, great joy ang kalipay sa usa ka Kristohanon, dili sa usa ka butang kung dili sa sulod sa atong kasing-kasing. Una sa tanan, mga igsoon, kampo ako sa kinabuhi nilang Sister Consing, sa iyang anak na usa na lay kulang para makalusot na gid sa training. Amahan parikad Ginoo, sayon ra jud kay na sa imuha, Amahan, ang parikos. Basta ako nagaampo kanimo, Amahan parikad Ginoo, ang doktor nga imong nga moatiman o mo tan-aw sa barikos ni Doydoy, Amahan, imong kaalam naa kaniya hasta gani sa pagresita niya sa tambal nga mo ihaplas diha siyang tiil. Father God Ginoo, gamiton nimo na nga instrumento, Amahan parikad Ginoo, mawala ang barikos, Amahan. Nagatuo mi para sa kalipay sa mga among isuon nga si Sister Kunching, parikad Ginoo. Yes, Tungod Lord. Kaniya nabarog ning simbahan, Amahan, kabalo ka, kita nimo na, Amahan parikad Ginoo. Tungod kaniya, Amahan parikad Ginoo, linawon mi diri kay sa imong gibutang nga lugar, Amahan parikad Ginoo, bisag gamay ra mi, bisan gani, Amahan parikad Ginoo, nga dili mi kaayo daghay kwarta, pero kita ka sa mong kasing-kasing ni serbisyo mi kanimo, parikad Ginoo, sa lugar nga wala gyoy ganahan tungas ang bukid, Amahan. Nagaampo ko ning sa kabatanon, parikad Ginoo, si Kyle, apo ni Sister Linda, Amahan parikad Ginoo. Nagpakita siya kanimo, Amahan parikad Ginoo, kadasig sa pagserbisyo kanimo, bisan sa pag-arrange na lang sa silya, sa paglimpyo aning simbahan sa iyang adlaw nga natawhan, Amahan parikad Ginoo. Wala ko kakita sing kasing-kasing, ikaw ang nakakita sing kasing-kasing. Parikad, sa imong nakita nga gamay nga kahayag diha sa iyang kasing-kasing, ipadilaap nimo na, Father God Ginoo. Muinit siya diha kanimo, Amahan parikad Ginoo. Moabot ang panahon nga kamitan ng diri maamis aning bataan, Amahan parikad Ginoo, kay nagpagamit yun siya kanimo, Amahan parikad Ginoo. Walay imposible kanimo, Amahan. Sa gamay nga kahayag nga nakita nimo sa iyang kasing-kasing, mutilaab na, parikad Ginoo. Matagamtaman na muna nga ang imong giatiman nga si Kael mainiton Yes, Lord. diha sa imong parigad. Mudako ni siya ang kahimutan sa iyang mga paryente, sa iyang mga igsuon, siyang lula, sa iyang mga auntie, sa iyang mga uncle, parigad Ginoo. Ipalayo siya, Amahan parigad Ginoo, sa tanang mga sakit sa ihatag sa iyang kaaway, Amahan, kay ako nagaampo, Amahan parigad Ginoo, matigulang na mahinay na pud mi. Kining mga batanon diri sa Busluton, sa imong simbahan sa Mount Carmel, imo silang gamiton para mahatag sa dakong himaya sa imong ngalan. Father God Ginoo, salamat sa pagdugang kaning pagampo. Kahimutan ang tanan nga batanon, tanan nga youth ani nga simbahan. Kining tanan akong pasalamat lamang pinaagi sa bugtong nga anak sa Kristo ang Ginoong Dios. Amen. Ma happy birthday, belated kayo. Ha? Belated? This is us. Lucas 24 versikulo 45 paingon sa 52 bahay ako ani sa katapusan ning chapter sa Lucas. So ang pulong sa Ginoo ingon nag-ingon dire. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe matungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga, ug ako mismo ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong Amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kitasan." Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betanya diin giisa. Giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Ug samtang gipanalanginan niya sila, mibiya siya og gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Kanunay silang didto sa templo ug nagdayeg sa Dios. Mag-ampo ta. Dalaygon og buhi nga Ginoo, Amahan. Salamat aning okasyon, Father God Ginoo. Ang imong gihatag nako nga kadasig diri sa akong kasing-kasing, Father God Ginoo, nga i-share karong buntag, Amahan Father God Ginoo. Ang kining nabasa namo ron nga sa katapusan nga malipayon kaayo. Ang usa ka giunsa ang mga tinun-an sa pagbiya ni Kristo pasaka ngadto sa langit nga nakabati man gyud sila nga malipayon. Dili lang nga malipayon, Father God, ang pulong nimo nag-ingon malipayon kaayo, great joy. Amahan Father God Ginoo, salamat aning okasyon, salamat sa imong katawhan nga naa karon, ilang matagamtaman ang imong pulong, Father God Ginoo. Dili sa kwarta ang kalipay, Amahan, kung lini diha ka nimo. Salamat ani ug salamat sa Amahan Father God Ginoo sa pagpalibot ani nga lugar sa imong mga anghel. Walay makadisturbo ka namo. Pulong nimo nga buhi matanom sa among kasing-kasing, maghatag ka namo kalipay, makapatubo kanimo kanamo diha sa esportahanon nga bahin. Ug Amahan Father God Ginoo, imong kaalam naa ka nako ron ako nagapangayo kay dili akong kusog ang akong gikinahanglan kung dili sa imo, Father God Ginoo. Mas gamhanan ka, gamhanan kay Amahan Father God. Instrumento na ko nimo. Salamat ani. Yung tanan akong gipasalamat lamang, Amahan, pinaagi sa imong bugtong anak sa Kristo among Ginoong Los. Amen. Maayong buntag sa tanan sa makausap pa. Pero sa dili pa ko duha ra ka punto akong ibutang ani, no. Pero sa dili pa ko mohatag ana kanang duha ka punto. Nasa ko'y katong kana bitaw ka question sa atong pagsimba diha sa Ginoo. Kay usahay lagi bisag kinsa nga tawo mo kuan man gyud. Bisag ako gani permiro na akong simba diri. Ay nang diri dito sa Ubos o dito sa Suarez o litaw pa ako. Gikan gud ng Katoliko niya pag abot na to dito kuyawan ning mga tao diri. Ura magdiskuhan ng eskwela ay ang simbahan la lukso-lukso sayaw sayaw. Wala kay bag-o pa man ko sa pulong sa Ginoo. Wala ko kasabot. Pero ga-observe lang ko, okay man gyapon. Pagka dito ako ganahan jud kanang maminaw ko sa pulong sa Ginoo, pero wala pa ko kasabot anang anong manayaw mo gyud sila. So, ang previous nga verse diha sa 44, mga igsoon, diha nato ni mabantayan nga ang Ginoo ultimo si Jesus Christ ang atong Ginoo, atong manluluwas, gakot gyud sa ni sa libro nga Salmo. O makita nato diha sa Salmo nga makita kon biya kini mga grabe mga instrumento, mga cymbals, mga trumpeta nga gipatingog diha sa templo sa Ginoo, sa diha silang pagsimba. So ako sa basahon: "Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayon ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses o sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." So wala na kita question, ama ay man mga igsoon, kung nganong kasayaw-sayaw ta diri. Basaha ang salmo, makita nimo diha. Na yun na grabe pa gani kung miingon ka nga kuyawan ning pagsimba gyud saba sa una namdayeg na sila sa Ginoo. La kung bitaw nang dito sa Ubos kinamang gyud sila drum, saba gyud. Pero dili gyud na siya kuan, dili gyud na siya ato-ato lang binuhat sa tao. Kung dili sa atong Ginoo nag-ingon gyud nga ang salmo nga sinulat sa salmo kuan gyud na siya divine nga gikan gyud na sa Ginoo. So maadto na pud ta. Ang atong pangutan-on kuno atong kagalingon kanang unsa magay hinungdan gyud ha, no? Kining kanang giingon diri sa katapusang ano sa bersikulo 52, kining giingon nga gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kayo. Ang term nga malipayon gisumpayan pag yun nagkaayo. O kung imo ba yung basahon yun eh, kung imo ding klarohon kanang teksto nato gikan sa bersikulo 45 paingon sa 52, ang hinungdan silang kalipay dili kwarta. Walay kwarta kay isgutan ani. Gasugod ta sa bersikulo 45 paingon sa 56, si bersikulo 52. Walay kwarta pero grabe nga kalipay. Sa in English, ang gigamit nga term ani, kung imong basahon sa in English nga mga Biblia, bisag unsa nga translation, sa tulo akong gitan-aw, joy. Dili ka nang happy. Joy gyud. So kung ingon ka ni tag joy man gud, ingon tag joy, kanang happy man gud, mura bitaw nagday usa ka sorry, pastor nga writer po siya, i-define niya ng duha, joy og happy. Kung ingon gani nga happiness or happy, ingon gani ka outside, dili sa sulod sa kasing-kasing. Like for example, birthday nimo karon, daghan kay bisita, malipayon kay ka. Pero kay tama kay kwarta, nakapalit kag litson ay nangana diha, nagakaon, pag piya sa imong mga bisita, wala na pud tong kalipay. Pero ang joy, wala involved nga kwarta, kay sulod man gud na sa kasing-kasing. Kana bitaw matingala ka, no? Gani silang minda oh. Kining upat nato diri nga si Sister Janice, si Sister Susan o si Sister Minda. Nay uban bisag kamo tingali mag-wonder gyud mo. Ngano magpasingulan man na sila magsangyo sa pulong sa Ginoo? Ako ang taon, mangit-ngitan na lang na sila, mga basa na sila, di mo tagam pagkasunod. Sunod nga adlaw, sunod na ko sa Biyernes, Sabado, Domingo, kay mo na schedule yun nila. Mao gyapon, gibuhat gyapon nila. Wala mo kabantay, ana na diri sulod, na sulod. Wa pud mo kabantay nganong ganahan kumuwali. Makabantay gani ko nga ang akong gisiran sa pulong sa Ginoo. Nga murag nalipay da sa pulong sa Ginoo. Dili ninyo makita akong kasing-kasing. Maura gyud siya galukso-lukso, malipayon gyud ko. Nga nitubo mo. Ingana ang kalipay nga atong ano ron, atong sa tan-awon. So duha lang ka punto, mga igsoon. Atong akong ikuan sa inyo ha. Kining sa bersikulo 45, 45, ang giingon diri nga una na ako ipasabot sa inyo ha, punto. Unya ipasabot niya sila sa kasulatan. Kung makasabot ka diha sa pulong sa Ginoo, kay ang bersikulo 45 nag-ingon man gyud diri, unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Ang mga tinun-an ni Kristo samtang nga didto na sila sa bukid sa Betanya, dayon na niyang bayaw ingon sa langit, nag iya yung giabrihan ang ilang una-una. Ang sa gwapo biya sa English ang basahon nimo kay gi-open nila ang diri, nag-ingon jud na diri nga iyang giabrihan ang ilang hunahuna. Kanang ito parang nakasira man gud, nakasira ang ilang hunahuna, o niya ilang giabrihan na sa Ginoo. So gipasabot diha, sa Bisaya gipasabot diha, nagsugod ang imong kalipay, pero dili pag yun na great joy na pagikulang na eh, tagaan ta mong experience. Dili pa ko born again Christian, dili pa ko born again Christian. Tambay mo ko, pag-graduate na ko IIT sa una, kita milian po kong trabaho, teaching ra ko, teaching akong nahuman, pero gamedyo kog electricity, so pwede planta. So nangambisyon ko planta. To ikapin, wa gyud kita trabaho. Kay tamil dagay opening diri sa teaching. Kamay biya po ko, kay retire na ko ron, kamay na di ko makuha, kanang kadungog ko, kay at least kung gusto ko no kag dako-dako, 30 years in service, di mo ko kabot. Kung retire ko sa tuig, 56 di ko abot. Pero bahala na, mo retire gyud ko kay mao man akong kalipay. Lagi na nang muna akong asawa, ka-practice na galing sige may kao kamunggay, yung noodles libot ako. Daghan na may punuan dito sa mong balay. Na napitang nila diha, akin eh. Tao, pagkita ni, dili, gamay ra gyud ang pensyon kay una na unsa kay sa sweldo. Pero basta nalay makaon gyud. Kining bata na, huy, sundalo kining bata na. Minaw sa pulong Ginoo. Minaw ko diha kay. So, katong kuan pa ko ba, standby pa ko. Ang ako mga igsoon, mga born again man, do ka po. Kana si Ampay, kana tiganian diri, katong kung tuwa sa Amerika. Sige, nabasa ko Biblia. Gana, abi, ganahan. Ganahan ko mabasa si katong sa Acts kanang istorya sa ko. Naman may istorya nila nga nakadungog lang ko ba, kana mag-Bible study po sila dito nga. Kini ding Acts no, kining buhat nga libro, history man gyud na sa katong mga misyonarya na ba. Oh, wala. Ya akong gibasa. Human yun ako na ang usa ka libro kanang kang Acts. Nasultihan ka mo ano, mo ko kasabot. Okay na sabtan. Mo bitaw nang ubang mga katagapikas, maingon na sila ba. Sumsaon lang basa sa Biblia, di sila kasabot. Naa gyud kulang. Mao nang dili sila malipay, may dili sila mahimuot. Kay naay requirements para gyud nga kanang makasabot ani kanang o bitaw ning ningon si Kristo unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Diha kang Kristo masabot nato na mamato ta sa kuan kining term nga born again. Makita nato na siya sa Juan 3:3, Kapitulo 3, versikulo 3. Niingon jud si Kristo nga kinahanglan matawo ka pag-usab. Unsa may gipasabot ni Kristo ana? Ang iyang gipasabot ni Kristo nga naingon siya matawo sa ang imong kasing-kasing, ang imong pagtuo kinahanglan mausab. Dili gyud nga matawo ta pagkausab. Mausab ang imong panghunahuna nga kinahanglan nga sa bag-o nga patulunan nga imong na nadungog diha ka Kristo, dawato nimo na, dawato na sa imong bug-os nga kasing-kasing na tao ka pagkausab. Diha ka makasabot. Ang pasabot nako, klaroho lang yun ako, kung dili ka mudawat kang Hesus Kristo nga imo yung bugto nga manluluwas, magsige ta kuan ng tradisyon nga apil og mga posisyon ano, di ta kasabot ang Biblia. Pero kung imong dawaton si Kristo, bug-os imong kasing-kasing, matingala ka, maminaw ka, wali makasabot ka. Mubasa kag Biblia, inahinay, masabtan nimo. Dili para sa una, nga murag blanko gyud kayo, daghan na gyud ginadungog ana. Ang makapasabot sa ato sa Biblia, si Kristo ra gyud. Kinahanglan matao ta pag-usab, maborn again ta. Mausab ang atong pagtuo gikan sa tradisyon kanang bag-o na nga ang atong Ginoo si Kristo ra gyud. Wala lay lain. So mo po na yun sa bersikulo 45 ang giingon diri nga unya gipasabot niya sila. Kining giingon diri niya si Kristo ni kung imo basahon ang tibok chapter sa Lucas 24. So siya nagiyang giabrihan. Wala gyud laing tao nga makapasabot sa imuha. Bisan pa ganig maminaw ka og kanang wali sa usa ka maayo kay nga wali. Kung ang imong nahuna nakasira gyud nga dili gyud ko ganahan gyud kanang istorya bitaw nga pakamatyan gyud nako ang religion nga malibog gyud ka. Di gyud ka kasabot bisag sa wali nga maayo na ganin tato kay kining ang kanang pastor nga nagtungtong di sa pulpito, iya man ang ipasabot ang usa ka verse. Dili asta nga na kuhaon gyud na sa yawa nga knowledge nga wisdom diha sa imo. Di gyud ka kasabot. Pero kaabri mong kasing-kasing, ready ka nga mausab sa espirituhanon nga bahin, dawaton gyud nimo atong Ginoo. Makasabot gyud ka sa pulong sa Ginoo. Dugay nga pagtuon, ma-appreciate nimo ang Biblia. Ganahan na ka mobasa, balik isa pag mo bitaw ni patingala ka 2000 years ago kanang is magisgod lang ta kini New Testament pagkabot ni Kristo diri. 2000 years na nung nabot si Kristo. Mao gihapon ni gibasa-basa na to balik dili sumo. Galing usahay na bag-o na pud imong nabatunan or na nakatunan. Kanang magminaw ka gwali, kanang mobasa ka, matingala ka nga usahay maabri na kay pagtuo sa na. Like for example, maingon ko sa inyo ha, kato bitawng niingon si Kristo nga ikaw Pedro, diha kanimo sa to nga mahimong diha kani ikaw bato nga na nga mahimo ka diha kani ikaw Pedro bato mahimo tukoron ko ang imong simbahan. Sa tulo ka Kung imo ditong basahon ay kung imo tong ang pastor ang pinadunggan ako ta sa wali, wala gyud ito ga point si Kristo ato kang permanente ka Pedro. Mura bitaw to yung ingana dito nga kuan. So malipay ka, mura kag uy, naabri akong nahuna, nalipay diri sa sulod nimo nga nakasabot na ka sa pulong sa Ginoo. Kiniingon dito sa ikaw Pedro, piniagi nining dakong bato, nibalik nitong kamot ni Kristo. Ingon siya, mo pasabot sa pastor. Pero kung imong basahon yun nga bersikulo, dili po ta kasabot. Usahay gisira. Pero naay panahon nga mabasa nimo, maabri mo na una, or madungog nimo sa Biblia, nalipay biya ko ato nga nakaabot ko atong simbahon na pastor na ko. Pero wala jud ko kasabutan na. Ningon ni siya, ikaw Pedro, pinaagi ning dakong bato. Yan ang gitudlo yung kagalingon. Tukoron ko ang simbahan. So, ayan ang gipasabot ato nga si Kristo gyud. Pero siya mo si Pedro, murag matawag lang leader, pero dili gyud ingon nga. Giingna, gibilin jud ni Kristo ang simbahan diya sa kuhasin. Dili mao nga pagsabot. Ang ako po, di nga na po na akong pagsabot sa una. Pero mabrihan lagi ta kung naa gyud ta born again na ta, mabrihan yun na hinahinay. Kay kung dali dali usa ra ka basa masabtan nato ni, ay dili na ta ganahan mo ka na magdig pa bitaw. Mura magud ni siya ang naay usa ka mga writer kasagaon ng mga writer nga gaingon nga kining pulong sa Ginoo mura ka nangita ko na ni bulawan. Bulawan gani wala gyud na kay na-expose diri sa kana bitaw, nasa gawas lang. Kaluton gyud na, magmina gyud na sila, magmina paghuman ayagon pag gyud na ingana gyud kuno ang pulong sa Ginoo. Hala, basa gyud maayo, imo na nang giayag maayo hantod nga makaplagan gyud nimo nga sama sa bulawan ang pulong sa Ginoo. Dili na dali. Bisag mga pastor gaba sige gyud na sila bala. Basa na mga pastor nga tapulan. Ang ilang wali usahay kanilang wali quote lang nagbiblia diri din, kasagaran pakatok kana bitaw, pakatawa lang. Wala nakapunan kayo ang kuan naminaw. Dili po na ay gusto sa Ginoo. Ang gusto yun sa Ginoo nga kaning ipasabot na to ang pulong sa Ginoo diya sa kuan. So mapadayon ta, mga igsoon, paubos sa Ginoo, makabantay ka, sugod ang kalipay na kay madiskubrihan nga bulawan di sa pulong sa Ginoo, kay bisigi ka abri-abri ani paminaw pud sa mga wali diya sa radyo man, diya man sa TV or diri sa simbahan nga mga wali. Pag naa gani kana bitang wala nimo nabasahan nimo na pero ka kay kasabot, pero na may istoryahan na sa pastor, tanaway mo kagalingon, ay ako di ay nakoy mabantayan kanang kuan katulad ano, grabe jud ako kalipay ato. Basta murag ko, "Salamat Lord," gabalik-balik jud ko, "Salamat Lord, nasabtan na jud ako ni." Di man ko kasabot og langit. Bisan pag si Kristo, wala gyud kung basahon nimong Biblia, mas daghan pa hisgutan si Kristo unsaon paghandol ang kwarta. Kay kabalo ang Ginoo nga matagak gyud ang tao sa kwarta kadaghan. Daghan ang tao ka kana. Now, para katong langit. Ang langit biya kung katong gihisgot man ko ganiha nga mas daghan ang Ginoo og gihisgutan diri sa Biblia kaysa unsa ni? Kaysa langit. Kay dili man gyud ta kasabot sa langit. Dili gyud ta kasabot sa langit kung mohisgot ang Ginoo. Kanang ningon lang Ginoo nga dito sa langit walay luha. Simple ra kini mo na, simple ra kini nimo. Ah, walay luha eh, di na ta mohinak eh dito. Dili kina to ma-appreciate ba? Pero kung naa di kay reveal di sa Ginoo, murag isulod lang kalit kasing-kasing, masabtan na nimo nga kuyawa din nga lugar. Sultihan ta lang mo pagkasabot diyan, pagkabalo gyud ako ana, murag kog buang, "Lord, thank you kayo kay ako gini masir sa kumunggan." Murag kalakaw-lakaw ko nga malipayon kay ngano? Tanang tao mo ko sa kalibutan mo hilak. Unya, bisan pag milyonaryo ka, kinsa to na istorya na og hapon? Nga number 3 na lang kuno si Bill Gates. Tinuod, nabasahan ko na ko siya nga pinakadato sa kalibutan si Bill Gates kanang sa Microsoft mo na siya. Oh. Siya na number 3. Tungod nga rason pod kay naa na siya foundation iyang asawa og siya. Kabutang na sila kwarta dito, ilang kwarta ilang butang dito kay kasagaran ka ng mga sakit bitaw nga AIDS ana mag-finance sila, mag-study para masulban na siya. Ana dako ko na kay mga doktor ba nag-study. Ana munang na foundation munang iyang kwarta na butang man ko dito, pero ang magazine nga akong gibasa ningon jud nga kung wala na si foundation, number 1 gapon siya. Tanan ba aron gagamit ang computer, patanaw ng kwan. So ingana na, mga igsoon, nga kana bitang usahay na i-reveal sa imo, malipayon kay ka. So kanang kalipay lang kanang langit lang dito na ko nasabtan nga grabe gid ning langit kay si kalibutan ang milyonaryo si Bill Gates may iyang mamatay niyang asawa, isang magkasakit na siya, makatuloy ang luha kay di na gyud na siya maayo bisan pag daghan siya kwarta. Pero sa langit gi-describe walay luha dito. Makaingon ka, unsa man din ang lugar no? Dili maganana ka, "Thank you Lord, nasabtan na gyud ako na." Kadili gyud na ang ibaylo. Magsayaw, marang maglakaw-lakaw ka, makaingon ka, "Thank you Lord, nasabtan na gyud ako na." Ma-share na ako na nga dili lang ordinaryo din ang kuan oy. Kanang maingon ta nga walay luha ang langit. Kay tanan lagi ta mohilak diri sa kalibutan unya karon gipasalig ni Kristo wala na giluha dito, walay gutom, gigutom man taron. Walay kaguol, walay sorrow dito. Yeah. Unang, kung mabasabta ni mo na, naa na joy. Pero kulang pa yun na, kay busa gani nga duha ka punto to nga akong gihatag sa ay kung gusto isgutan. At least nasabtan na to ron ang una nga punto. Nga ang una ka na ding kanang diri nga kalipay sa sulod sa kon, walay kwarta involved pa na. Wala ko tagae nga kung ano na, nagbasa lang ko niya, nagkaplagan ako, naabre kong nauna tungod po ni Kristo, nasabtan ako ang iyang pulong, malipayon ko. Walay kwarta involved. Ikaduha nga punto, kung magsangyaw ta, diha makumpleto ang atong grabe nga kalipay, katong ingon nga great joy gyud na isgutan nato ni. Bersikulo, tanaw na to sa Corinthian City, sa atong teksto, no? Ang bersikulo Corinthian City nag-ingon diri. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahis matungod sa paginulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kung imo nang isangyaw kanang imong nasabtan nga imong pulong, makabati gyud ka o kanang bitawng grabe nga kalipay mo to akong gisgutan nining duha. Ngano ay kaning tulo? Ngano man ni sila wala mo nangutana sa inyong kagalingon? Mura naman ni naunsa naman ni silang tulo. Bisan ka na tingaling maglakaw-lakaw na sila paluksong di sa ubos, manguli na sila. Kapila na ulan na, magabinan. Pero ngano pagkasulod Biyernes, nanapon na sila. Gasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay dili lagi ang kalipay diha sa kwarta. Kung ingon tag joy, naagi na diri sa sulod. So mopadayon gyud ta, mga igsoon. Naagi na sa sulod. Moadto ra ta sa bersikulo 40 52. Mao nag-ingon nga gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kayo. Ato ning sakto nga sitwasyon. Ang mopadayon sa ta, manapay giingon diri sa 49 ug ako mismo, sa 49, ako mismo na maang magpadala nganha kaninyo sa gisaad sa akong Amahan, apan kinahanglan mahulat kamo dinhi sa syudad nga hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Ato ning ako ning ipasabot ninyo nganong malipayon kay ni sila. Primero, katong sa bersikulo nga atong primerong punto, katong nakit-an niya, katong gipasabot sa Ginoo. Then ilang nisabtan dayon kadugayan sa kaning panahon na ilang nasabtan nga ipalakaw sila ni Kristo, isangyaw ang maayong balita. Pero gipugngan pa sila ni Kristo. Kay ngano gipugungman? Napa may kulang. Katong Pentecostal nga nitabo, murag tawag gitawag tag Pentecostal, katong pagpunsad yun sa Balaang Espiritu. Mao to sila bisag wala pa sila gasugod og sangyaw, kabalo na dahil sila nga katong nilang nakat-unan kagikan kang Kristo, sila na po dahil sunod nga munglakaw sa tibuok kalibutan para isangyaw to, malipayon kay sila. Sulod na ha, malipayon kay sila. Kapila ko kasakasaka ng bukid, sus kana yung lugar anang margin sa na siya eh. Dili po nabitas. Na isa ka lugar ang taon na aning Kamotis. Mas maayo pa nang nabitas, kay klaro kay dalan, sus kanang moagi jud ka kanang bitong pituliran o kanang pugaan nga diha ka moagi sa tunga. Paingon kas Kamutis, pag abot mo sa taas Kamutis, bluksong nimo dito na sa pituliran. Ay pituliran pindugangan. Sus kaingon ko. Pero kada hanyo ni pastor sa kuha nga, "Brad, bakasyon kanang bakasyon man ron kanang pwede ta ka kada kuan dito kuyugon ta ka dito sa Kamutis." Matingala kasi mo kagalingon, kapoy kay. Pero pag uli sa balay, diri sulod ang imong kalipay. Dili nimo ma-describe nga nakakuyog na ka, nakasangyaw ka, dili mapalit kay konsultihan ta mo igsoon kung dili pa na diri sa sulod sa kalipay, mabantay na ko pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, di na kong balik diri. Di ko ninyo makita diri. Klaro nga istorya, wala biya ko wala ko ga-claim og 70%, ga-claim lang ko diri, iko-iko lang po, kay dili lagi ko full time nga pastor. Pero gamay na mo akong tudluan, pero nasabtan na po nako nga kini ra may gipatiman sa simbahan sa Ginoo sa ko mabot ang panahon nga kung padak-on jud ang Ginoo mo padako. Ang importante matinumanon ko sa pulong sa Ginoo nga isang niya may balita. Kung kabalik-balik ko, gatuon sa pulong sa Ginoo, ako pong i-share sa inyo ha. Nganong maghago ma ko, maestro ba ko? Gikan ko sa eskwelahan, pag uli sa balay, usahay gani, sa sukihan talaga, kamo, Sister Minda. Tungod na lang sa Ginoo. Kapoy na gyud, kanang Biyernes bitaw, tigulang na mga ko. Muangko na ko, eh. Tigulang na ko. 59 na, 59, 55 na biya ko. Ana, kapoy na gyud na siya. Grabing stress sa sultihan talang mo. Kana bitaw sige ka magtudlo ka sa eskwelahan. Magtudlo ka sa eskwelahan, unya kabalo ka sa imong kaugalingon nga gwapo to nimo pagka-deliver para sa bata, gabi binisaya na gani ka. Ignon pag ginako akong mga bata nga so kung kabalo pa lang ko magminaranaw og binisaya ko para masabtan ninyo. Ang sila po naminaw kayo. Pagsugod na sa activity ay lang maka-stress. Expect ka ba nga nainay pala no na? Sa out of 60 tingali ka estudyante, 60 plus. Swerte na ni lima. Mao na future nga leaders dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Kining mga Generation X nga gitawag. Kanang mga natawag mga millennial kanang 2000 na ana. Din unsa man na sila kanang nakita na ko nga unsang klase nga mga bata na ako tigulang na gani ko ron ibutang ta lang plus 20 40 nilang edad kimo man na yung mag grade 8 nga edad. 14 plus 20 34 plus 20 po ko di 55 o di eskwela ko 74 ala 75. Tigulang na ko, wala na jud ko'y pulos gani. Pwede lang gani nga kuan kay sa pamilya ko na kasakitan ng sakit hawak na to ron. Kanang idara noon. Sila ang future. Magunsa ang kalibutan. Ako mo na ako gyud na pangutana sa akong kaugalingon. Kining mga batanon may mupuli sa ako nga magpuli mga maestro, mupuli nga mga pulis, mupuli na nya ingani. Mawalay katutok lang ba karon lang mata. Susuha gyud eh. Pagkaluoy sa kuan sa kalibutan mo bitang ingon ko nga wala dool lagi ang panahon kay giingon mo pag kalibutan magkaay ang pulong sa Ginoo magka-worse, so mobalik sa tamang isuon ingana gyud na siya mga isuon naay kalipay diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang akong ipaklaro sa inyo ha, dili ninyo na makita sa ako ah. Kay naa man na sa sulod. Giunsa na ko na pag-prove sa inyo, ako nakaingon sa inyo, nganong magbalik-balik ng sangyaw kung wala ko nalipay? Mao na nganong kining sila nga kawan nganong mag-hike-hike man na sila init pa usahay, unya maulanan pa gyud, magabinan pa gyud, unya nga pag may lag moingon makadungog kanila nga di na tong balik kapoy. Na mo balik gyapon. Unsa ni nabatian na nila? Nganong ningana man na sila? Naa diri na sa sulod. Og dili nimo na kanang dili nimo na ika-deny nga ikaw matingala kasi mong kaugalingon, pero mobalik man ko. Unsa may makuha nako? Wala. Wala kay nakuha. Pero ang pag-obey diha sa command sa atong Ginoo nga isang iyong mayong balita, malipayon ka. Amen. Ako ang ginana-obserbahan. Balay ko ng Diyos. Nakoy, si Kristo, malipayon ba siya? Sige, moadto ta. Bahin ta pagsangyaw ha. Mo sa moadto ta sa Lucas 10. Mao gyapon ta nga libro, Lucas man atong teksto. Pero moadto sa kapitulo 10, versikulo 21. Dili lang diha sa Israel ang pagsangyaw ni naabot pa na siya Europe. Muna gitawag nato na siya, wala eroplano, wala kayo eh, mga sakyanan nga upat ligid, ka lakaw lang yun na, usay sakay sila ba ganing barko pod na dili di makina, galayag lang ana pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero unsa iyang giingon sa Filipos 1:18? Filipos 1:18 iyang giingon diri. Isang ikaw makaingon ka nga, grabe biya yun siya kan kalisdanan abot pero wala na ikwenta ang kalisdanan. Ang iyang kalipay nga nakasangyaw gyud. Tan-awon na to ang kwan. Ang Filipos 1:18, ang pulong sa Ginoo nara. Apan kini walay balikan nako. Gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi man ug matarong ang tuyo ug mapadayon ang akong kalipay. Malasangyaw lang ang pulong ni Kristo, hiwi man nga paagi ug matarong, malipay siya. Iyang kalipay. Ano na may hiwi nga pagsangyaw? Kay naay pastor nga pagtindog-tindog na pagtindog das pulpito, pero lahi ang motibo. Naay pastor eh nga halos tanang wali diri ang isgutan kana yung kanang 10% tithes. Dili kausa ra ta mo isgutan na, and then ang Ginoo na magimahikap sa inyo ha. Kung tan-aw ninyo nga angay jud kong suportaan ni nga simbahan tungod kay matinud-anon diha ka sa kang Kristo. So, kamo na'y bahala. Pero na sila yung mga teknik nga na itong kanabitong tan-aw nila katong mga nangaayo sa tao tungod kinibuhi og kwarta. Kana ilang gamiton, no? Ah, sakay jud sa mga tao. Na mo na gitawag os prosperity gospel. Usuki na sa Amerika. Kana si Kwan, kato si Galo. Ingana nga mga teaching ba, maminaw ka na dito, pagdakop mo na kwarta. Ang mabuhi yung kwarta, kanang igawa, igoy. Na mo biblical man gud, iwa na imong kwan. Pero ibaligya man gud. Ang problema ba nga, tinuod man to, nga naatoy mga sitwasyon nga ingana, pero wag to palita. Kanya karon kay na ako'y panyo dire, ako na nang giampuan. Ah, ipalit man po na ako ni, tag 20 na ako ay tag 40 akong palit. Ay, sa gatos na po. Matubo, permanente, dak ginansya, permanente. Tubig, ay katawa. Katawa nyo ko ng tubig, kailan mo ng margin, no? Kalagot nyo ko na siya kuan ba, sing ugangan, kay dako nyo kipagtuo anong tubig. Dako kipagtuo. Kuyog na punta, budget, tigulan mo, kuyog kira ko kung agalo, kaya na galo sa iligan, palit kong tubig. Ay, palit dito, yung ugangan, pag human ka, nalipat ko na yung giyapo na yung tubig, tapos likod, yung isudlan pag tubig, tapos gripo. Apila ka adlaw, sige kinom niya. Kumusta man ka, ma? Ah, maayo na jud ko. Maayo na. Ma, dili kang galo nga tubig nga kain mo si mo oy. Giyapo na ko tong tubig ang giyampuan ni galo. Gusto ko butangan ako tubig dito sa gripo. Na ako po. Kana ganing mo involve ang kwarta. Questionably yun na siya. Kana bitong baligya, gawas yung tingali kamo ini tonol, wa ko na ngayo. Ano mo itong bunago na eh. Wala basta, ang importante, wala ko na ako na ibaligya. Pero gani, banyo, ba, tubig, ay, kuyaw. Nga na mo mailan, anak yun. Kay, napo na sila kuhaon nga mga tao. Nga na ng prosperity gospel nga. Nanay, dili kita magbuot nga, ah, pastor, dami masakiton, ayuha, dili. Nandiyo na siya. Ang kining tawhana, oh. Ah, katagang kiyang na. Ah, wa ka kabalo, kinsa ng tawhana. Pero binayran yung tingalay nga na. Ang puwa na niya, mulukso na galit ya. Ang gamutan na dito ah. Ingana ng mga kuan. Dili bitaw ka ng imuhang masakiton na kuanon. Ah, dili eh. Naa na sila sikreto. Pero tinuod na siya nga masakiton. Gipatambalan din na nila. Nya naayo na siya. Ibutang talag diabetic ito pero dili is Ginoo tambal na ayo. Ah, dalon na desto nga. Ah, karon nalata niyang til, naputol na yung til na ano. Kaya karon na pag ano. Maayo, pero dili ka kabuot nga kanay mong masakiton dili ay. Mayon ka dito nga pastor nanay adili ampuan sa nato na. Ingon mo lang galit ampuan sa nato na. Dili na pwede maayo dito, ampuan sa nato na. Eh, sunod na balik nako. Ato na nang paayo, na wala na din nang balik ligan. Daghan sa Pilipinas kay wa sangyawan mo. Yaw eh. So, naklaro na to diri mga igsoon. Ang mutana mo sa iyong kaugalingon. Now kami. Kaming wala kasangyaw sa pulong sa Ginoo. Makabaton baga mo yan ang kalipay? Kay kini ramang tulog yung nag Bible study. Sultihan ta mo ingani nga reasoning mga igsoon. Ang akong basahon Lucas, adi na lang ko basahon ako na istorya ni kung na may sulat niyo na ang Lucas 8 versikulo 2 paingon sa 3, makita nato nga ni supporter si Jesu Kristo. Nasa supporter mga babae, tulo ka buok ang isang gihawaan og tulo ka gipalagpot ni Jesu Kristo ang tulo pito ka yawa si Maria Magdalena. Napoy usa ka babae nga nagtrabaho sa palasyo ni Herodes ug uban pa gani mo interpret ug basa sa Biblia, mura bitaw mayordoma ni siya dito sa palasyo ni Herodes. Mura dako siya posisyon dito sa palasyo ni Herodes. Ug napoy usa nga si Susana. Nganong si Susana pa man ay Susana lang ta to. Ang sa mo Susana, bisag mo adto kasi English, Susana man yun. Naay ka support. Now, Para lang gyud masabtan pud nato, ingnayon nato pagkuan nga kung mag-support ka usa ka ministry nga matinud-anon, ang iyang accomplishment ana imo nang mabantayan diri sulod, malipay sab ka. Pareha na nga ibutang ta lang nag-sponsor karong isa ka estudyante, pobre kayo, pa-eskwela nimo. Ni graduate na ron, nung nahimo kintay maestra, mo apil ka sa graduation, nakikalipay sulod eh. Ikaw may ka-support. Mao pud na kung ikaw ka-support sa usa ka ministry. Nakabantay yun nimo, gusto ka mo alagad sa Ginoo, di mo pwede, Lord. Kung estudyante ko. Ah, mo suporta na lang ko, Lord. Magpili ko, asa kay suportahan ako. Murag kini, ganahan ko ani. Kay ngano, kasakasakas bukid. Wala syudad ka concentrate, daghan tay kwarta dito sa bukid. Unya, halos gani gabaklay na lang taon. Maulanan pag yun. Ah, suportahan ko ni. Kung naa na sila mabunyagan, makadungog ka, imbitaron ka, "Uy, sister, kining imbitaron ka namo kay magbunyag kay gyud mi. Kuan ka tao, 200 ka tao, des bukid. Unya ikaw supporter ana, ka-support ka ana. Wato ka na tinuod jud eh, bunyag, halang di ka kato, na video lang. Ah, kabunyag jud sila dito oh. Ano mabatian nimo na eh. Kay dili lagi tatanan musangyaw gyud. Si Kristo biya ang iyang giingnan katong sa pag-ato ni sa langit, 12 ra biya kabuok, gidagan biya mga Kristohanon. Mo suporta sa ministry diya sa kuan, pagalanginan gihapon ta. Naa gihapon ang kalipay, ayaw mo jud pagkuan na nga kinahanglan kita masangyaw dili ay. Ako gani mas musugot mo ko imo ko bilyonaryo sa Ginoo. Ah, mas maayo na mag-negosyo-negosyo na lang ko dito siyudad. Then, pero mo suporta jud ko mga ministry, mga simbahan nga tan-aw nako, mabatian jud nako nga gipakita sa Ginoo nga murag kini nga simbahan, especially gyud ang bukid, especially gyud ang bukid, mga igsoon. Kay bisag ang Ginoo, daghay mga bersikulo dili sa Biblia nga naghisgot yung bukid kay sangyawan gyud sila, kay wala lagi kana lang sa Isaiah utong ingon nga how beautiful is the feet, ang murag nga na pagkaingon unsa pagagwapo sa kuan para sa Isaiah nga how beautiful katong ni tunga sa bukid para isang niyang pulong sa Ginoo. Nana siya yan kanang sa Hageo, panangron na panglakaw atong sa bukid ug pamutulog ka oy aron itukod ang akong templo. Nanay mga ingana nga bersikulo nga murag iawa kita sa Ginoo, pero talagsa ra gyud mo response ana. Kay sa tinuod lang gyud pod, kung walay supporter, maglisod gyud tayo. Muadto kintahay tarong ano, nabitas. Diyos ko, ang taon, pasingot yung maayo. Hike yung maayo. Bisan lang yung gikan anang eskwelahan sa ni Dalamas. Layo-layo pa nang nabitas. Bisan lang ganing magsubmotor lang kagikan diri sa sentro. Paingon din sa Dalamas kasi sa nga eskwelahan para dili taas kay mga hike. Wala ka kinahanglan dito. Pero panalanginan lagi sa Ginoo, maabot na siya. At least nga nakitaan sa Ginoo nga kay nahinay kita. Kita ako bitaw ni encourage mo usawa. Katapusan, mga igsoon. Versikulo 14. Versikulo 14 diri nag-ingon. "Gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo labaw kaysa pagbaton og dagkong panli." Kung imong tanawon, kung imong isabtog maayo, kung naa kay kalipay diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, labaw pa nas bulawan. Laro kay nag-ingon diri oh, kung pagbasa, "Gikalipay ko." Ingon siya, ingon ang nagsulat sa Salmo ani nga kuan. Ang pagtuman sa imong sugo, unsa may sugo sa Ginoo? Magkuan ta, magsangyo sa pulong sa Ginoo. Kaysa pagbaton og dagkong bahandi. Ang pulong sa Ginoo giklaro gyud na. Mas gwapo pa nang kalipay niyang dako diri sa kasing-kasing nga dato kay ka diri sa sulod sa kasing-kasing kaysa dakong bahandi ka, subo ka nya kit ano na yung kasing sulingan, nagbitay ka ng strapol kay di ka malipayon. Dahil kunta nga nakasabot na na sila yung ta mayong.